Asa ka ning mga tawhana nga namingaw man. Pangutan-on tanis batang gamay. Bubi. Kita ka sa imong lola. Bubi. Asa man ang imong lola? Asa ka ang lola ni akong pangitaon. Nang laba siguro. Kuha na siya sa Ginoo, ang isa iyang kabastos. Unsa may Labadan. Dan. Tabangi kog laba. di pa ko katabang og laba kay Wati tag sapatos imong apo. Kay palako na to, bulihan na siya. Kay bulihan ni mas sa di ay mo. Excuse me, nga panty na lang bislab. nganong sige man mo panglaba. Sige man kagilis-ilis pod mo na sige glaba. Di, ay na hindi ta maglabadan, magkuan lang ta, magsulog tag dahon sa saging. Kaya dahon, sobra man ganing dahon sa saging nato. Klapa. Hindi na. Paklapa na lang nato. Naon sa raman to si Jimasay? Di ba? Oh, Ang bot, wala din na sila nag-undang na nila ang kagubot eh. unsa man Kuan ba kanang naningil lang siguro sa utang si Payang. Kunya pagpaningil. Wala kabalo man kanang G mga mo kuan dayon, mo react dayon. Di nasuko dayon tong naningil. Muna na sila nagkuan na dayon na sila. pila man day sapi ana nga nasuko man dako day. Kay utang ato nga. Wala siguro sa ang kwarta. Ay kay daghan mapukanak tong to ang isa. Ano? Isuon man ka na sila. Ay suod igagaw yun first class. Kami tulo lagi anak mag-uban sa una lagi nga. Kanang Gma mo daghan ka buang. Asa ni? Isuon ni ko. Ang kami ni Payang kana si Gma mag-agaw sila sa father side. Ang papa ug ang papa ni Gma ang papa ni Gma ug papa ni Payang magsuon. Nga kami sang duha ni Payang mag-agaw sad mi sa mother side. Ang akong mama ug mama ni Payang magsuon. Both side kanan ni sa kuan ba? Mag-agaw. Munang kami suod yun na sila. Mo yun na sila suod kayo since amo mga kuan pa bata pa. Pagkaroon na sila suod na sila mas ako na bulag pagay ko nila. Nabulag ko nilang duha. Pwede mo gidad. Ako may manghod nilang tulo. Aw namong tulo, ako may manghod. Manghod ragog duha ka tuig, tulo ang anak ragog. Kaya kana silang duha, sila din na uban din na sila. Kana si Jima asa man na siya nagpuyo? Narapod silingan ra. Kuan, dili. Kuan siya sa galas niya. Kana si Payang to man dito sa Katipunan. O sa yan anak eh. Part na ba dito sa ila ka kuandan ba? Ito itong ipangaliguan bitaw. Anak ni Ali sa kuan na to nga na itong lugar na? Sa Ulingan. Aling
Part na siya sa ulingan. Kalita, pila na sweldo ron minimum? 300. Ay, 400 plus naman good na. Sa, pila sweldo minimum sa Cebu? 400 ka po. 400? Gumaya ra no? Pamayo na. Ay, makapalit og bugas dag. Pila may kape na na? Okay, bong. Kabot ka siya 400, 500. Kasi ate na wala. 400, 500. Sa bandit yan, 900. Kaya na mo ko'y 499 di. O ato na lang isaktohong sa gatos di, 400, 500. Hala ka diha. Ikaw na yung magbuot. Ikaw na lang tapal. Ito pala ng piso yan. Tapli. Yan, 1 million mga trabahante. 1 million sa limang tapal ng piso. Gito no, bisag piso na biya na siya no. Kung daghan sa kayo ang imong sunduanan, million sa na imong maabuo. Oo, kanang 1 million. Dirin pala sa Cebu, daghan na ng trabahante. Yung 500,000 trabahante. 500,000 yung piso. Piso na yung pambaya. Kanang maingon taog piso. Unsa man na maingon pa taog? Usa ka piso. Ang sakto ba? Usa ka piso. Oh, pwede man na. Usa ka piso. Pwede yung kapiso. Og duha ka piso, pila naman na? Pwede ka maingon na kay duha ka piso. Ah, sa Bisaya maingon kag dos. Oo, pwede sa maingon na kay duha. Dahil tulog ka piso. Kung tulo ka piso, Kung ka piso, imong naa. tulo ka piso, maingon na nag-tres. Alam na. Lagi 4. Tara nga itong saging sa una nga nang iyon itong akong mga silingan. Gamay lang ko kayo ni mo ka ng kuhaan ka ng tubo sa saging din. Gihatid naman sa ako ako ka ng 75. So na ako'y 25 centavos. Kada kuhaan, kada sa gatos. Uya kay, may sa gatos ra ang mahulot mo sa saging nga. Pinasag ka kuhaan nila. Bakit ako sa langin mo ah? Paboto sa dating isa. Baho ah. Lubaho lagi ro sa isdo. Ano? Karlitap, nganong nagmask man ka? Dahil something virus. Virus? Ang akong utot kay more baho isda akong ito. Bad air. Hala, in English. 4, 6, 7, 8, 4. Fertilizer. Baho ah. Nagmask lagi ka, Carlitap. Ay, COVID. May COVID. Ay, sabi, kung kay Ah, grabe sa anak kita sa COVID. Dili man rin makita. Wala naman gano'n. Wala na. Ang COVID, di man makita. Di mo na mag-COVID. Wow. Kung pagpag-anan ako ng buto, hanggat paras ganun, nagat pagpag-anan ako. Ade, yung kabalo na yung mabubuto. Wala na kay feelings ato. Muro just bawas akong giprito mo. Wala, gisingot dyan yung mayo. Wala ko gisingot. Carlitap, unsa may kalainan sa kanang Kana. Kanang ka. Loading. Refresh. Balhin sa kan. Pinay! Ibalhin Carlitap, unsa may kalainan sa Red code. unsa may kalainan sa Code na de. Oy, paminaw. Unsay Blue code. unsay kalainan sa itlog nga giasinan? Og kanang asin nga gitlogan. Ibo gitlog. May ligo. Ah, wakay ba oh. Masa ba? Ang itlog ang Asinan yung gitlog. ang itlog nga gibutangan og asin, Kabugok. Paala siya ka na. ang asin nga dunay nga giitlogan. Lami. Yan naman lami. Ang itlog kinahanglan ginag asin. Pero ang itlog butangan og asin unsa day? Lami di. Balot na siya ya, balot. Ibig sabihin ang itlog. Ang Di ang itlog ba butangan og asin unsay? Unsa lami na di. lami. Ha, paras ko di. Oh, manay. Di ba matang asin na yun? Ang itlog, Wala ka.
Ang itlog kung butangan og asin, hapdos. Aptos ka na samad. Ano ka na ng hapdos na? Unsa man dai sabot anang itlog? Dili din na. Itlog katong puti o brown. Nada itlog nga brown. Na. Itlog sa Bisaya. Ano siya, Tagalog. organic. Natural. Ang brown may organic, ang puti mo'y Foreigner. Tara, foreigner. Ang ano yung bang color? di kana iya organic na iya kay brown. Tapos artificial. Ang puti mo'y foreigner. Ang tao nga wala itlog, mabuhi di. Mabuhi. Mabuhi. Dili lang kasi nilya. Oh, Pareha nimo di kasi nilya. nga na dai, wala dai ko itlog. Tingko pa sa. Wala. Wala yung similya. Nakuha na ang similya dan. Malaos. Yan na pamilya. Nabutangan og man sa milya. Ngano man ang laki ang tawag itlog niya, ang babae lagi sa kwan sperm cell. Yeah, sperm cell. Egg cell lagay mo na dapat din yung kay egg man niya. Hindi ka sa yung egg. Itlog. Basta may imuhang kon ana ya. Explanation. Ang itlog gibase Dili nga egg cell. ang itlog gibase raman ko na kay lingin siya. So, Sperm cell dili lingin. ang itlog, ang iyang itsura sa itlog kay lingin man siya. Mao gingan lag itlog. Sperm cell mo nang iitlog sa babae. Di ba? Ako mo tana. Yeah, itlog man. Pero di mo lagi. Di ang sa babae kay kuan man. Ang sa babae kay lingin man siya, lingin. Sa ilang itlog mo na sperm cell. Oh. Kuya na nga. Ang ato kay maporma og egg. Ang ato kay mo nang gitawag siya Sa egg may cell. format eh. Ikaw Carlita, Wala na siya. naa kay igsilwa. Wala. Wala. Doon na siya bayot yan. Ibaligyan na ako kay Masa tayo karsa. COVID. Palit og bugas. Ikaw Mike Tyson, ang imo ha. Unsa man eggshell, sperm. Boot. Labot. Bot. Dili egg, dili sperm. Boot. But Unsa may tingog kung mugawas na ang eggshell? Plak. Plak. Ang inig mo gawas na ang sperm cell unsa tingog? Unsa tingog? Plok nya plak. Dili. Naman. Ang sperm cell kung mo gawas siya mana Sensor. murag na libang. Yan na kamalibag. Oh, Kenapa tiwan, literaran eh. Tiningkod. Bye. Bye, Banuti. Si Kuya. Sige na. Kaniya, mo masih dibalay ni sige na masih. wah. Nitog doon mang lamok sa akong baba. Alam mo wala ko sperm cell. ginatagan kaniya og egg cell. Pero- Baso nila. So dito ko na sa Amerika o sa Europe kay naa ko na kanang kanang sperm nga diet. Sperm diet. Sama na. Karabang Katawo, bagay ka istorya ni katawo na kadaan. kanabang ang imong kanon ba butangan ko na og sperma. Ay maguna ang kanon, isuod maguna sa imong kaki. Kalain. Ang kanon, Ay inject. ng pagpa-freeze ba? Hindi ko na mga anak niya. Para mga anak kayo nagkakunin mo din dahil pag-freeze. Para kung may bawaan. Nabe dito biya sa na ako na nasod nga kanang inig
Magminyo ang magtiayon ba? Ang kanaman nag-uyab ba? Magminyo. Kung dili ko na siya kamabdos kay iuli. Kung dili mo mabdos ba, iuli ang babae. Tinood na. Kalain. Ay, kanang kuan. Para Kung siya. manginahanglan gid siya, di iuli niya, mangita siya katong maka-produce niya og kuan. Naamit ako sa una. Stem cell, ang Para babae ka may may balik cell. niya. Ang sa una, te. Namo ko'y mga mag-asawa nga. Dili nakabuo og ganang kuan. Aw naa sila si Milia o kanang eggsel lang iyang asawa pero dili siya mabuo. Muna mangita sila og bayi nga moy mo kuan sa ila ang kuan si Milia. Nakuha kita na to article nga. Sa una ko nung panahon, ibalik yung Magdala. babae. Kano ang babae ko no mo dagan, pwede ka makakuha lain po na babae. Dalam. Ngano mo, Siguro to. ngano mo dagan man? Kompleto pa mo siya. Wala kang Babae kanang ka no siguro. layas. If you're adapt the girl, kano rana, you can Pero get sa another. gawas ba yan, kay nana ba yan na ron ang naang kanang dili makaanak ang mag-asawa ba kay nana na dito na naabit ang may kuan sa Oh, para sa ako rin. Ang gudag kong kay anak. para makahatagan sila og anak. Ang guwapa pa dyan. Kinsang anak. Karihan. Dili ba siya may nagburos anak kay senior nga diya na siya. Awa pa na siguro na siya na senior no, pero 50 kapin ba na siguro na siya. Kana din senior, di na din na mo mabdos. Sa babae dili na pwede. Pero sa lalaki, depende kung mga man pa siya kanang magdugo pa siya. Ang mga Amerikano lagi sa tiluwang naman, kanang kawan sila. Ang mga lako, Kung active pa ang iyang dugo, mamuburos, magiging siya, isa kung sa siya katiguan. Charlita ka ha. Mabdos ba to? Mabdos ba to kay? Dugo mo na siya. Di man ba na niya gidugo, maka-magpo siya diyan. Naapa mo gidugo yung anong dara? Pero mga 60 na mga 50 siguro matuo pa ko. 50 ka pin. Pero 60. Pero ako atong kuan jud na pa magid siguro eh. Depende maguna sa imong kuan. Magla na na. Unsay ni mala? Himala. Himala. Abi na ko ni mala. Magda ka karon. Magmala man jud na kay senior na. Di na tubig. Wala na kuan. Sa diha, natapos Duga. ang atong istorya. Tendren, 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 tendren. Hugaw mo naman. Hugo na bitaw ko. Hi sa mo sa inyong tagsa-tagsa ka lugar be. Hi! Kumusta ka muli dagat Balogan? Hello! Katong Pinamis Universe nga. Ha? Katong Pinamis Universe from Katbalugan. Saan to? Patay ka diha. I'm Carly Taps. I'm Labong Carly Gabiana. From Tacbaloban Bukong, City. Balogan, Samar! Taga Katbalugan eh ka. Yeah. Carly Taps. Muchong. Motyong. Ay ka Carly Taps. Hi sa imong lugar. Ano to ya? Sikawa. Dili ko mo hay dito kay mahayang pa dito. Nawa lagi si Mike Tyson. Wa na. Mag-deposit pa daw siya. Kay Unsa din na imong gi laban Carly Taps? Mid-yet. Midyas. Anong mid-yet? Mid-yet. Mid. Katunga raman. Kaya kung nga din Full jazz na. Toing, toing, toing.